ug uban pang mga prutas nga makita nato dito mag-harvesta sa Bado karon. So mo niya atong mga OTTD no, ang atong outfit, ang atong mga dalunon, bag, kalo, ang ato ang extra shirt kay mag ano ta dito masingot gyud ta dito atas ating wife sa kalibangon ta dito joke dili oy pang ano la siya pang retouch lang tapos di pwede mag ano sa ta magpapulag na sa itong ngabil no para di taluspan kaya maghangak yung taon sa pag atong pagbaktas na di basta-basta parte kapuyang parting layo abayan atong baktason so dapat pula atong ngabil ug mo nindo ato ang OTTD karon naka long sleeve ta tapos jogging pants tapos andam na pud nato ang ato ang kalo o ang ato ang butas importante magbutas yung tama tutong bukid para safe gyud ta no in kaso natay matamakan or unsa diha madali madatong itong basket madami na yung balik basket na mas tubangan malimtan ni sakit na dahil nakuha ang tiil bay kung pagsugod nabaguhan na po niya mamaulo po na niya so na natakat-kat na sa patag unya lugsong na punta nyo adto ta sa lugsong so may bata dito laguna may bata bugo yung natin yung kakadong kung nakuha ng sino kay gamitan ng kutsilyo o di nalagda ko bunting wala gid sa tinod lang ipamaligya pa yun din sibe ipamaligya pa yun ang ilang kuha lugsong ta habog atong ilugsungan o panaog ta tapos nalapod kini atong ilugsong no okay guys amiga kay nabiyaan okay so natay gamay yung sapa nga agian nga atay tulay yan kit kay yung tatay ang tulay na to so gikan sa lugsong na napuntay agian nga tungas kana tanaw diri sa video dili kay siya taas no pero og diri agi din taas din taon ni saktan nun sa tagkadali kay pati hanga ka grabe singot nabigi paabot wala si Cinderella ron musulot pa din ako dahil ito ba akong gisuot